LRG mga katropa o balitang lahi ragyod. Napulok kairo og tag-iya ni ini nag-jumping rope nakasungkit og Guinness World Record. Uy, naku naman ato sayron mga katropa ang maong detalye sa tuang LRG correspondent nga mura pug tag-iyag iro. Katropa ang Lolo Amado. Tukoy. Bueno mga katropa, usa ka inchik o ang iyang napulo ka mga binuhingiro. Nakahimo og kasaysayan og nakakuha kini daghang atensyon sa TV show sa Loso de Record. Si So Yung Ming o ang iyang grupo sa napulo ka mga puti nga mga iro. Opisyal nga nabutang sa Guinness World Record alang sa titulo nga the most jump rope skips by a person and 10 dogs in 1 minute. Ang grupo nakahimo sa dungan nga paglukso 25 kahigayon sulod sa 60 ka segundos. Aron mahimo ang talagsaon nga stand, may barog si Yung Ming sa tunga samtag naggunit og sobra kadako nga jump rope. Ang napulo kayro nagporma og lingin sa iyang palibot. Sa sinyalis ni Yung Ming, dungan silang tanan ambak sa mataglingin sa pisi. Sumala pa sa mga taho nga napakya sila sa ulang o sa ilang unang pagsuway. Kinitungod kay ang mga iro naghinam-hinam kaayo. Wow! Nag-uwang, nagkitiw-kitiw ang mga ikong. O malipayong midagan nga naglibot-libot. Apan human, gipakalma ni Yung Ming ang iyang mga binuhing mga iro. Hingpit na ang sunod nilang pagsulay. Matod pa ni Yung Ming, usa siya eksperyensyado nga animal trainer na doon nasab kasinatian sa pagbansay sa mga unggoy o baboy. Pagbukat to nga tong balitag LRG, ako kini si Lolo Amado dili inchek pero gwapo. Dili gwapo, dili macho pero delikado sa mga chicks. Daghang salamat. Bye-bye.